Petrada. Watag balari. Friends. What's up mga bay? It's Sunday and it's our second episode sa Do It With Friends. So kung wala pa makita sa first episode, ilink na mo sa description down below. And previous vlog na to is all about mananap kini. So this time, magbuhat ta og balay sa hamster. So unsa may atong mga kinahanglan sa pagbuhat og hamster? Sa pagbuhat og hamster. Sa pagbuhat og hamster. Balay sa hamster, guys. Kuan, plastic box, pintura na Pilox, silbo nga 45 degrees. Didos nga kuan PVC pipe, cable tie, Oh. screen, so 1/8 na rivets, Dibcon steel epoxy. Mao lang natong Ay kinahanglan. napay wire, ay wire, nga gamay lang nun. So unsa man? Palitan na nato. Tara na. Tara. Din pa. Isa. Hindi na lang ka na to Shopee. May pa. Tara. A few inches later. Rugay pa, siguro kayo to, Sun? Lagi himot ka, ano sa mga mabot ay kapuya na bagulat. Uy, nanasun. Mo lagi Ano? Tata. Uy, ano na yung order? Sir, Ya, kompleto na na. sir. Uy, sir, nga nag-ringkot mga sir. Nag-init maging panahon ron, sir. Ay pagbuhat sir kay mahadlok ang mga itom. Ha? Mo ba? Kompleto naman eh. Nagdagat ang utana sir, bayad na diya. Sige sir, salamat sir ha. So mga bay, na natong mga gamit no, na nato ang mga kinahanglan. Ang ato ang tools nga gamiton kay plies, screwdriver, edger, rivets, barina, gabas, purgadira, cutter. So pansin ninyo, medyo kulang mi karon, di ba son? Kasi si Kevin, medyo na siya schedule sa Japan, na siya dinner daw, meeting daw dito. Kabalo na ta. Siyempre, unahon gina to ang ato ang priorities. So this time, ato ang tawagon, ato ang isa ka amigo, walang wailain kundi si Boy Tom. Hala. Mo na si Shopee kanina. So, ikaw mo to sa Shopee kanina, di ba? So ang idea is kining 34-liter plastic type container ang mahimong pinaka-cage nato. As you can see, it was huge enough para sa isa ka hamster. Pero wala pa'y ventilation. So para dili ma-suffocate ang hamster, gibangagan ni Nelson ang top ug mga side ani. Gisukat ug gikat ni Boyitom ang screen according sa size. So kani siya, para madikit ni siya, nakakita mi og plastic, amo ni siyang ikat dire. Siguro mga 1 each. Kat namon dire. And then among ilugpit ni dire ana para mo dikit siya. Boom. So yon, humana na mo ang tibuok cage. Cage na siya. So as of now, ang among buhaton is ang interior na niya o kaning sa sulod. Let's go. So here's the plan. Ang size sa box is 55 cm length, 38.5 cm width, 23.5 cm height. So in the right bottom side is a kind of open field kung asa makadula-dula ang hamster. It comes with the wheel, the seesaw og tunnel. And in the upper right side is a kind of drawer kung asa nato ibutang ang pagkaon ug tubig. Ug sa left side, diri nato ibutang ang platform. Alright, using this popsicle stick, magbuhat ta og platform na naa siya'y hagdanan na pwede na madula-dulaan or magi-agian sa hamster. And at the same time, mao na pod ang iyahang tuluganan. Saan yung game mo, Sod? Siso, ikaw? Anin? Akong giputol ang PVC pipe nga sakto lang sa himuon nako na siso. Gibangagan nako ang kilid
para mataod ang stand. Sa stand, nagputol ko og triangle sa plyboard. Duha ka buok. Gisalugan na ko og popsicle stick og gigluhan. Gamit ning tie wire, mao ni among gihimong pangtaod para magtuya-tuya ni siya kung moagi diri ang hamster. Nagputol pa mi og isa ka PVC. Gibangagan og dako ang kilid ani aron makita ang hamster kung ugaling naa siya sa sulod. O gitaod ang PVC elbow 45 degree sa both side. So this time magbuhat na ta og pagkaunan sa pet. So para dili kayo hassle, di na kailangan na abrihan pa nimo para magpakaon ka. Magbutang ta og drawer diri na side. Drawer siya, tapos pwede nimo tanggalon, inuan nimo, tangan nimo pagkaon, and then ibalik nimo sa atin. O putlo na to kadali ang ato ang B-roll. Igamit mi og Dibcon steel epoxy. Dili ni siya sponsored pero Dibcon mas hindi ay. Dayon. Alright, what's done is done. Yahoo! It's painting and assemble time. Time lapse. Alright mga guys, nahuman na mo siya at exactly 5 p.m. So, konting wrap up lang, balay ni siya sa hamster ha. Bago na mo ipakita sa inyo ha, ang exactly kung unsa ni siya, mag b-roll ta na later on. Amo lang isulti sa inyo ha nga, kani siya, sa amuha lang ni nga design. Disclaimer, dili mi expert ani. Ang among mga gibuhat is kung unsa lang ang among kaya. And of course, kung gusto ninyo maglingaw-lingaw, buhat mo ani, namoy pet, pwede ninyo ni gamiton. Pwede po ni siya buhaton sa lain pa nga pet, pwede mo mag-customize ani. Usabay na tun-ani mo sa ato ang gibuhat sa. Creative, may mo kang creative. Yun, creativity, importante nga sa tuwa, it's an art. O usab, kung dili ninyo kaya, kung kamo lang isa, Do it with friends. kaya nato kung natay mga kauban. Again guys, magbilin may istorya sa inyo ha. Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa tuwa, busa enigma ta. Tara! Tara!